Amen. Pagka-alindot sa size ng alituan, ang pagka-maayon sa iyo. May butas na rin. Dalagon gayon ang Ginoo, hindi tataas sa kabuntagon. Hindi man na ikaw niya, hindi aksidente, ikaw niya, kundi plano din sa Ginoo, kaya kung wala pa iplano sa Ginoo, kung wala pa nagapamuhat ang Ginoo niya sa tuang tagsa-tagsa ng mga kinabuhi, wala kita tataas sa kabuntagon. Part 2 kinis, ato ang mensahe last Sunday, na nag-uluhan o kining tinatawag the battle for self-control, ang gubat sa pagpugong sa kaugalingon. Ang atuang scriptures makita sa libro sa Galacia, Kapitulo 5, versikulo 22, nito na sa 23. Apan bunga sa Espiritu maong bugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagka maluloyon, pagka maayo, pagka matinumanon. Kaaghop, pagpugong sa kaugalingon, walay balaod, mabatok, ining mga butana. Ang Diyos, magpanalangin sa pulo. Ang pagkakulang o ang pagkawalay, pagpugong sa kaugalingon, sa tanang dapit sa ato ang kinabuhi, dili gayud angay atubangan sa Ginoo. Tungod kay ang timuha gayud o ang handom gayud sa Ginoo, nga kita magkinabuhi nga nakasurrender nganha kaniya. Dili lang 50%, dili lang 80%, kung dili 100% na nakasurrender kita diha sa Ginoo. Ang iyang gadiin, kung kita nakasurrender diha kaniya, siya magahatag kanato espiritu o kining espiritu maga-produce kini, magapamunga kini o kining ginatawag bunga sa pagpugong sa kaugalingon. Kaya sa ako naging kaingon last Sunday, nga bisan kita ng mga Kristohanon, usahay struggle pa tali ini. Ini ginatawag self-control. Kaya naghan sa tuwa, pagkalisod gayon, pupugong sa kaugalingon. Now last Sunday, nag-esgot
ko may tungod sa kining the deeds of the flesh. Mao kini ang ginatawag na flesh versus the spirit. So this time, mag-istorya kita may tungod sa kining ginatawag the fruit of the spirit, ang bunga sa espiritu. Now in Galatians chapter 5 verse 22 and 23, sa ato ang ibasa kanina natingon, but the fruit of the spirit is love. Gugma. Ang pungutana, ikaw ba isuon aduna ka ba'y gugma? Ingon pa ang Corinthians, ingon pa niya sa kining tulong ang pabilin, pagtuo, paglaom ug gugma, panang labing daong ini mao ang gugma. So isa sa makita sa ato ang bunga is usa ka magtutuo is mao kining gugma. Bunga sa pagkamahigugmaon. O kini imuhang maangkon kung ikaw makabaton og espiritu. Kung mukunsad kanimo ang kini espiritu. Ano sa man may tabo? Niadtong panahon na imong gidawat si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, mikunsad kanimo ang espiritu sa Dios, and then kanang espiritu mubunga kana siya og kini pagkamahigugmaon. Pero daghan sa mga Kristohanon na pag-abot sa kini pagkamahigugmaon, murag kini ginatawag ito na selective love. Katulang angay higugmaon, murag ko'y higugmaon. Katong dili angay higugmaon, dili ko higugmaon. Pero kung nakakanimo ang espiritu, dapat bubunga ka na kung pagkamahigugmaon. Kung sa man nakitang sa kinabuhi, kung sa kamang klase na tao, kung sa man siya ng klase na tao, angay ba siya higugmaon o dili sa tawhanon na pagsabot, apan kung ikaw kung sa katinuod na Kristohanon, higugmaon din siya. Tanawa si Jesus, ang iyang hugma, ipakita niya sa tanan ng mga tao. Ingon niya, kaya ginigugma sa Diyos ang kalibutan. Di siya ginigugma niya ang kalibutan. Kinsa man yung kalibutan, mga tao. Kinsa man yung mga tawanan. Katulang bang buutan? Katulang bang talasimba? Katulang bang nagtanong sa iya? Kung dili ginigugma sa Ginoo ang kalibutan. Ang karang tao, dautan man, maayo man, maghihatagon man, lalo, bisyoso man, o walay bisyo, ginigugma sa Ginoo. Ngayon, bagani, ang Ginoo, wala kong miani, alam sa mga matarong, kung dili miani ako, alam sa mga dautan. So, ginigugma ka sa Ginoo. So, that's why, kita, angay usab na mamunga ni ini, na klase ng gugma. Higugmaon nato, bisan o dili angayang higugmaon kung sa tawhanon pa nato na pagsabot ang ato ang basihan. Manadili kita kung burilay sa ato ang emosyon na bahin. Kaya kung saligan nato, ang emosyon nato na bahin, basit po niya, upatig babaw yun ang ato ang ining tawhanon na klase sa pagigugma. Abot pa sabot, katulang dool sa atong dughan, o kasagaran, ang atong higugma, katong dool sa atong dughan. O kaya, ang ato ang higugmaon, katulang na angayan, na higugmaon. Katong wala nangaway sa tuwa, katong nagpahiram sa tuwa, katong nagpautang sa tuwa, katong nagbayad sa utang. Pero katong, katong palaaway, katong palautang, yung bayad sa utang, at di sa ito higugmaon. Yan ang higugmaon, magbayad ito sa utang. So, hindi na siya mako. Another one is joy. Ano ba man yung joy? Langit doon ang kalipay. Kisa may mga kasinati nini. Katong tao, o katong tao na puno sa Espiritu Santo, makasinati siya og langit doon na kalipay. Bilin nyo, kining langit doon na kalipay, masinati ni mo ni, bisan wala kay bugas. Ito man, bisan o wala ko'y bugas, bisan wala ko'y kwarta, o bisan anong nakapay balatian, magpalipayan ka. Kaya mo kini ang ikahatag sa Espiritu sa Ginoo niya kanimo. Mao kini ang fruit of the Spirit na naada sa imo. Na diin magmalipayon ka, bisan og wala kay kwarta, bisan og wala kay maluto, bisan og wala kay kini o bisan anak ka sa mga balatian, magmalipayon ka. Mao na ginatawag fruit of the Spirit. Joy, langit na nakalipay. Kay ang usahay mong God, binasa kung ato ang saligan, ato ang natawhanon na kinaiyak, ang ato imo nato. Pag wala kay kwarta, ipakita kayo nato sa mong panagkway na wala di tayo kwarta, subo ang panagkway, way kalipay. Dili ka balo magpasalamat sa Ginoo. Muban ganin, dili ko di pangalagad, dili mo simba, kay way kwarta, way maluto. O sagad di mo ni makita, unta,
dapat dito sa mga dili magtotoo. Sad to say, daghan ang mga Kristohanon, pag-on ani, nagkaapas pa ani. Na supposed to be, dapat ma-feel na di mo rin siya. Another one is peace. Daghan ng mga tao, gusto nga magbalinaw. Pero daghan usab na mapakyas, mawagin makapapla o kalinaw sa ilang kinabuhi. Sama kong gingon na, nabili mo kung malinawang ka, nanay kwarta. Dili ka malinawang kung wala ka aning na fruit of the Spirit, dili ka makasinati yung kalinaw, taliwala sa iyong kaguliyan. Kung pasabot, bisan anaa sa pawalad mo, kung malinawang ka. Nakaipis sa imong namuna, sa imong utok nino. Nakay kalinaw. Wala dili kayo ka kontrolado or affected sa mga kabalaka sa kinabuhi. Kaya naman ko'y panahon na dapat wala kayo kwarta, huwag ko'y kalinaw na muna. Kaya kung sige na mag-ulang na ito, kaya ako ang ipalit ko, regalo, karong Christmas party, no? Kung sa kahakuang ibayad sa amutan, no? So wala kayo kalinaw. Sa imong na muna. Pero kung naaka, niiling fruit of the Spirit na mahatag na kalinaw, hindi na kalinaw, taliwala sa kasamok. Nagod pa sagot, patiyon din mo ang kalinaw, bisan o samok ang iyong kinabuhi. Bisan kung anak ka sa kawalaton, bisan anak ka sa kalistanan, anak ka sa mga pagsulay. Another one, isa sa mga fruit of the Spirit is kindness. Pagkabuutan, pagkamaayong tao. Pagkutanan, kita ba na mga Kristohanon, kain ba ta? Buutan ba ta? Tao ako, buutan. Kain na tao. Maayo no. Maayo ba ka? Panahon sa kasamo. Kini pagka-maayo na disbutan, isa din siya sa fruit of the Spirit. Sa diha nga nahibok kang Kristohanon, nakakanig. Nakay ginatawag na kindness. Kini usahay kini ato ang pagka-kindness. Usahay sa lifted report. Katong angay kaluyan, dili angay magkaluyan, di po kaluyan. Mga ato agad na timanan na dapat nakay kung pulong ka sa balang espiritu, dapat mamunga ka sa ginhanin. Dapat nakay kindness, nakay maayo na ma-produce dira sa inyong kinabuhi. Dili kay bisan pupo ni mo maayo, di kayo makita ang pagkamataro, pagkamaayong tao. Maayo ra sa katong maayo mong tao. Dapat dili ingana. Dapat maayo ka, di bisan pinsan. Maayo ba sa imo ako dili? Basta magpakita sa imo pagkamaayong tao. Another one is kini ginatawag goodness. Halos parehas na sila. Maayo, matarong, buutan. Another one is faithfulness. Kung saan yung faithfulness? Pagkamatino pagkamatino dapat kasaligan. Faithful ka sa Ginoo. Faithful ka sa ministry. Faithful ka sa inyong church. Manay faithfulness. Isa sa mga, pwede niyo ang, Kristohanon na natagaw, wala siya aning abunga. Faithfulness. Basta ang faithful galing ang Kristohanon, natagaw, may tarong iyahang Kristohanon, sa kasara sa tukpa, unfaithful na siya ang tao. Another one is gentleness. Kung yung ka-gentleness mo siya, gentle. Kung sa lalaki pa, gentleman, kasi ginana. Dapat caring siya. Ano siya magpakabana? Gentle siya. So, isa siya sa fruit of the Spirit. And, kapusan na bunga sa Espiritu is self-control. Madamang gingon kanina. Ang pagkakulang daw sa self-control, pagka walay pagpugong sa kaugalingon, dili punong angay, diha sa Ginoo. Kaya ang Dios, buot niya, kung ang design, kita magkinabuhi, na nakasurinder gayon diha sa Ginoo. Ang rason ng dili ta kapugong sa kung kaugalingon, kaya dili ta puno sa Espiritu Santo. Daghan ng mga tao, pildi sa mga lagad sa Ginoo. Daghan ng mga Kristohanon, walay pagpugong sa kaugalingon. Dapat kawalo kang balipad. Kapag ako, isa sa mga nakita na ko sa Biblia nga doon naging self-control, aka nang makaingon ko nga grabe siya. Joseph the Dreamer. Atong, ingon pa sa Biblia kay bunga na tao si Joseph. Meaning, itsuraan, maayo paro, tunalid akong tao kay kining anuman.
Israelites man, or Hudiyo man siya. So, tapos mo sa tao, may tao, upang Biblia, kulahon siya. Wapuhon, gugwapo din siya. And then, asawa ni Potiphar, nakagusto sa iya. Si Potiphar, gikuha si Joseph, gikan sa iyang pagkaulipon. Gipromote siya o gihimo siyang sinaligan sa panimalay ni Potiphar. Gingnan siya ni Potiphar, Joseph, ako ang ipiyal kanimo, ako ang panimalay sa pagdumala. Pwede nimo nga dumalahan, panguluhan ang tanan. Pwede nimo hilabtan ang tanan diri sa balay, except lamang sa akong asawa. Gawas lamang sa akong asawa. And then, siguro, si Potiphar, kaya lagi leader siya diya sa Egypt. Isa siya sa mga leader sa Egypt. So, naa siya mga lakaw, naa siya mga appointments, tinalis kawas. And then, siyempre, Joseph pramabilin sa balay. Then, ito yung asawa niya. Kailangan ko yung tinago nga kagustuhan ang asawa ni Potiphar kay Joseph. And then, may gusto lagi niya na magipagdulog si Joseph sa iyahan. And then, magi si Joseph. So, what time na ito? Itawag niya si Joseph, tingali ito. Barto ba ito o sa naliko ba ito? Aron, itunol itong tawel tingali. Yan sa diha na diduol siya, ibiras siya sa babae, kaya magidulog sa iya, ingnan niya. Dili ko makahimo sa pagpasipala sa akong Diyos. Dayon dagan. Pag ingon na dili ako makahimo sa pagpakasala o pagpasipala sa akong Diyos, dagan sa Kristo. Ulitan sa babae, ang iyahang tapat nila dito, nakuha. And then, ibaliktad ang istorya. Abot ni Potiphar, gignan niya, sabi mo, kung siya gihimo sa ibang tao na gibilin sa balay, nausap ang Hudiyo, isulayan niya ako glukos, kung anika, ang iyang mga kapa niya. So si Potiphar, so kung kayo, gibilanggo siya. Kung ito, nabilanggo siya 2 years sa Egypt. Sa kapasa na-promote, kung ipapuyok dito sa palasyo ni Paraon, ni Hari Paraon. Kapriso siya sa usap kasalamat, gawa niya kayo. Pero usap anak, example, na si Joseph, at muna siya yung ginatawag, self-control, pagpugong sa kaugalingan. Dapat kabalong ka magpugong sa iyong kaugalingan. Every time na tintalon ka ni Satanas, usang klase man siya magpanintal, vices, sexual, or usang klase na magpanintal na siya, dapat maingon ka sa iyong kaugalingan. Dili ako makalimo sa pagpasipala sa ngalan sa akong Ginoo. Pero dahil sa mga Kristohanon, may pakialam sa Ginoo. Basta kahit importante ang unod mo. Kaya tapos unod, mana na ito. Against ni siya sa malaang espiritu. Ang Biblia mismo nag-ingon, walay lain tinguha sa iyong unod ang pasalaan Diyos. Ikaw sa ganahan, maato simbahan, kaya ang balang espiritu na sa inuha kung ang imong unod, kaaway at hindi. Sila magkasinagot. Walay mo na adunay ko anak, lantukin niya sa sunod ninyo. Ang iyang pasabot anak, ang spirito sa Ginoo nga gibutang na simuha, o ang imong unod, kay ang unod mismo, dili kita siya magdaig sa Ginoo. Ang unod nato, ang atong lawas, gusto na hindi siya magpakasala sa Ginoo. Huwag na siya Ginoo. Walay lain tinguha sa tao, kundi ang magpakasala naman. Maghimo siya ng tayo. Ang di kadanahan ni Simba, kay nalupig ang imuhang spirito. Huwag na, ako ayos na, natagaan sa pagpakabanat, ang mag-ampo, magbasa sa Biblia, kay para mulig-on ang spirito na nasa tuwa. Kay kung huyang siya, pindiwan siya sa mundo na to. Walang pag-abot sa mga temptation, dilit ka kabalikan, kaya ang imong lawas, o man yung gusto. Ha? O na yung gusto. Manadiling kumpiyansahan. Mga youth, mga young people sa simbahan, dagang ko mga nailan ng mga youth sa simbahan, sa iyo na maminyo, nga dili pa plano sa Ginoo, dili pa makabarog. Ang lalaki o ang babae, pero nahitabo, kulang sa pagpugong sa pagalingan. Walay pagpugong sa pagalingan, kaya dili sa strong. Isa, sabihin niyo, walay pilit ni siya. Daghan ng mga pastor na mapukan sa pagpapastor. Daghan ng mga pastor na mapukan sa pag-alagad sa Ginoo. Istungan namin. Kulang sa kiniginatawag, self-control. That's why palikunon na ito, ang espiritu na nasa tuwa. Kaya kung huyang ang espiritu, hindi kita. Di ka ganahan mo ba sa Biblia? Di ka ganahan mo simpa? Di ka ganahan mo angko? Kaya mauna ang desire sa inyo. Ang atong lawas, inong pang Biblia, in Romans 3, 10 o 11 na nag-ingon niya, walay laking tinguha sa imong lawas, maulang yan ang pagpakasala. Dili sa gusto mo imong makain.
Kung nakahito ka ba maayo, kung isimba ka man, kung ibasa ka ng Biblia, kung nag-ampo ka man, tungod na sa Balang Espiritu mo na sinuha, nadaog niya ang unod. Murag, ano ba? Dinugay sila. Sa dihangan, dinugay sila, nagkanang wrestling silang doa. Kaya kayo, lingon man kayo ng Espiritu. Natumpa niya, napilo din niya ang desire sa inyong unod. Unang, kung sakito niyo ng Espiritu, ano yung rason niya, di ka kabalibad sa temptation. Dili ka makabalibad sa pagpalintal sa kaaway. Dili ka balibad sa pamahagi sa kaaway. Ngayon pa, these are attitudes that result from the Holy Spirit's work within those who have trusted Jesus as Savior and Lord. So kung nakakaniling mga fruit of the Spirit, mao kini ang imuhang kinaiya ng bunga sa Balang Espiritu na anaa niya kanimo o nga nabatunan nimo niadtong panahon na ginawak nimo si Jesus Christ ingon nga imuhang Ginoo o manluluwas diya sa imong kinabuhi. Kano sa mabatunan ang kini ginatawag Espiritu, kini Holy Spirit? Kano sa nimo masinati? Niadtong panahon nga ginawak nimo si Jesus sa imong kinabuhi. Kini ginatawag fruit of the Spirit, dili nimo ni makita sa mga unbelievers, sa mga non-believers sama sa tingon na Sunday. Tungod gibalak na si Kristo sila. Kasi kung gusto nila mo, himo nila na. Gusto sila magpakasala, mahimo nila na. Mubadayon sila na. Huwag problema sa ilaha. Kaya wala pa'y murimayan sa ilaha. O bitang every time na makasala ka, every time na mo makipag-unay ka sa kaaway, every time na mo yield ka sa kaaway, masubo ang Espiritu. Meaning, nag-release yan. Ni-yield ka sa temptation, ni-yield ka sa pagpakasala, ingon pa kulong sa Ginoo, ayaw pasuka ang iyong Espiritu. Kaya every time na mo yield ka sa pagpakasala, ang Espiritu, nanada sa imo masubok siya. Kaya ang pasabot, anak na lupit siya, mas powerful ang imuhang na, ang imong unod doon, na kinaya, kaya sa imong Espirituhanon na kinaya, nanada sa imo. Ingon pa rin na, the people with these characteristics stand in stark contrast to the society around them because these are Christ-like attributes. So, ang makabarog daw, ininong kinaya, makabarog siya na sa society. Sabihin niyo, ang atong society, ang atong community, ang atong panahon karon, bihira lang makita sa Ginoo. Halos na ihatag sa kalibutan, pero ng tao, dili makita sa Ginoo. Kaya nung lubos panahon ni Noah, wala pa mo manibulong. Ano si Noah, may nasunod sa harap ka, yan tulong ka anak, ilang asawa. O iyang asawa ni Noah. Pagkawanura sila. Si Noah, iyang asawa, si Ham, si Japhet, si Sem, o ilang mga asawa. So walura sila tanan. Pero ingon sa Biblia, ang kalibutan puno na sa mga tao. Sila ba? Sila ba kapag-milition karon sa kalibutan? Billion. China pa, billion na sila. Ibuok kalibutan. There are billions of people na natong panahon na. Pero, billions ang tao sa kalibutan o taliwala sa billions ng mga tao sa kalibutan, anong nalaiwalo? Nga kasunod sa harap ka. Tungod kay, ang ingon pa sa Biblia, tungod kay ang mga tao na natong panahon na, wala'y nangita sa Diyos. Ingon pa gaya ang Ginoo, nagbaso na kung anong gihimo na akong tao. O ingon pa niya, isa lang ang akong gikahimutan na tao na akong nakita kanya. Ang pangalan niya, si Noah. Siya lang ang tao na akong nakita kanya. Out of billions, si Noah lang yan nakita. Kaya kung dito matarong si Noah, posible ang mga anak lang po kapit. But because kay Noah, giluwas sa yang sakit siya pagsalay. Kaya imagine mo, ang ingon dito ang mga tao ato nagpadayon sa iyang pagpakasala. Pag yung ba ang Hebrews, nag-inom, padayon sa pagbubugo, padayon sa pagtukod sa balay, padayon sa pagbinyungay. Kung di mauna ang gina-offer sa kalibutan. Wala yung gi-offer sa kalibutan. Kung angkod ka ron, padayon na nag-i-offer sa kalibutan. Ang kalibutan, kanunay niyang isilsil sa pagkakan sa tao, na mas nindot, puy ang kalibutan. Nindot ang patuyang ka sa kalibutan. Yung pagkanya ko ba ng mga tao nga, paano pa ka pagtato sa silang pagkalibutan? Kung wala kay Diyos ang kinabuhi, buhatong ginanito. Wala mga tao padayon sa paglunang sa pagpakasala. But, kining tao mapulo sa Espiritu Santo, anak siya kining mga bunga sa Espiritu against ang society niya. Ang imuhang, ang society na ito, makibatok yun sa imuha.
Manangailan jud ka kung tinuod pa kang Kristohano. Kay kung dili gali ka mo apil-apil sa kalibukan sa kalibutan, sa kakamatuoran kay ikaw Kristohano. Ang problema sa tuwa, daghan sa tuwa, apil-apil pa sa kalibukan sa kalibutan. Asa ang fruit of the Spirit? Asa ang Espiritu nga gibutang sa Ginoo sa tuwa? Luwas na ba jud ka? Kay mo man, mapatunan mo kay ni Espiritu, niya panahon ng ginawa ni Kristo sa imong kinabuhi. Kung kana ka Espiritu, dapat mo produce siya ng mga bunga. Kung kini na mga bunga ato gingon kanina, love, peace, kindness, faithfulness, righteousness, self-control. Dapat naanin siya ng mga bunga. Kung ingon Padre, there are places they will not go. Dapat makabantay ka. Adunay, mga David na dili ka mo ato. Kung Kristohano din ka, makabalo ka. Kung nakagyan ang ginawa sa inyo, makabalo ka. Adunay David na dili ka dapat makita dito. Adunay mga lugar na dili ka dapat makita dito. Asa man ang mga lugar? Mga lugar na dito nagpaingon ang mga dili magtotoo. Pero daghan ang mga Kristohano. Asa ang mga dili magtotoo, makita ko din mo dito. Dapat dili ka makita dito. Kaya ang sunog sa Espiritu Santo, mga tao, mga tawanan, dili adto sa mga dapat na ginaatuan hindi ng mga dili magtotoo. Sa mga aktibidad na dili iya sa mga magtotoo, dapat dili nakita dito. Kabalo naman siguro atong ba mga lugar. Asa man dapat siya makita ang Kristohano. Dapat dunay kalainan. O ingon pa, dunay mga aktibidad na dili ka angay mong participate. Yung Kristohano ka. Hindi na kapapit ang posisyon pa. Kristohano naman ka. Siguro nakasabot mo ako makaan. Hindi na kamuapin na lang. Ang mukakagas ang interior kayo pa. Kasi naman ka na. Pero maghanap pa ka. Ingon pa ka namatay. Dapat kung rin kalag siguro. Inuang. Pilihan pa rin mo sigarilyong matay kayo. Kasi tabakuhan niya. Hindi ko malawit. Kung makita mo. Ang kulbe. Ato pa sa sigarilyo. Tagaan mo may matay. Tagaan mo sigarilyo. Sigarilyo mo niya. Kapag kakalapaw, di ka tali. Tindok ang sigarilyo. Kaso, di ka kamdagan. May nga baka gyapon nga, ay, nakakita akong bana. Sigarilyo. Dili ka magapil-apil sa mga activities na dili iya sa mga totoo. Ha? Ano mo sa posisyon? This case, kung tatong din ito sa kahoy. Hindi na. Dapat, muna dapat na kayo sa kontrol na kay baluganan. Dapat hindi ka makita sa mga lugar na dili dapat ni kadituan. Kristohano, makita ka sa that house. Kristohano, makita ka dito sa mga patay sinti na suba. Ayaw din na. Kristohano, makita ka dito sa bungan. Ayaw din na. So, pa, dapat kini ng mga tao puno sa Espiritu Santo, dili ni makita dito sa mga dapat na ginatuan sa mga dili magtotoo. Dili ka papel sa mga activities na dili iya sa mga magtotoo. Pa, and things they won't watch because to do so would not fit who they are in Christ. Mga talan-aon na dapat dili mo talan-aon. O dili mo talan-aon, kaya dili nindot mga talan-aon. Dapat dili din natin yung ibukas. Kaya mo na isa sa mga reason na makasala kita sa Ginoo. Start sa iyong pananaw, bubuo sa iyong nahuna, mag-create o lalo ang iyong nahuna, and then dali ka lang ka makahil sa sala. Kaya mo na mag-iplastar sa iyong nahuna. All who have genuinely been saved turn their backs on sin. Ang kanan daw na tinuod na naluwas, sabi na, bubiya sa sala, mutalikod sa sala. Katutong kanta na no turning back. I have decided. Sa diyan namin decide ka na mutuo sa Diyos. Kung imuon sa Diyos na sa iyong kinabuhi. At nga panahon na to, apil na imong gitaligdan na imong sala. Kung di nakabuli pa sa imong sala. Gitaligdan na gani. Diyaan na gani. Hindi mo pang balikan. Isok ka na gani mo. Hindi mo pang kaunang. Sa diyan namin decide ka na mutalikod sa sala. Hingpit na talit niya ang sala. Ang pagtalikod sa sala, bisan tuod daw na makasalat niya kung ka, apan kinahanglan makita siya sin pagaling
tao naman ko, makasala ka man ko. Ang tawag ana, hindi ka tinuod ang gusto ano. Ano kailangan mo rason? Dapat nilinaos mo. Although makasala ka, pero nalingkamot ka, hindi na nakahimo ka na kasala. Ingon ni Paul, sa'yo ni Pablo. Gusto ko mahimo maayo, pero sala ka akong mahimo. Pero nalingkamot ko, na makahimo ko maayo. O tama sa mga. Dahil itong nalingkamot, o dahil ko itong nag-uyon-uyon lang sa sala. Mas delikado nang galangoy-langoy ng kabaga, sabay-sabay ng itapang. Mas delikado na. Sabi hindi mo, state ka. Lag-lag na ka. Dapat na, i-renounce di mo. Although dili mo ka basta maka-baliban. Although dili mo ka-perfect, makasala kung yapon ka. Pero dapat i-renounce di mo. I-renounce di mo sa inyong kinabuhin. Palit-kautan di mo. Hindi na di mo manimo. Bisan kung makasala kung yapon ka. Pero dapat di mo kasi nag-desire na rin kamo. Dili kayo pasagdan na lang di mo. Tao naman ko, makasala kung yapon ko. Di ka tinawag ng gustuhan mo. Kung inanak, di mo una-una. And then pa, they are now committed to being obedient to the Lord and walking in His ways, not in the deeds of the flesh. Kung punog ka sa Espiritu Santo, komitado ka na muhukuman sa Ginoo, paglakaw sa pamaagi sa Ginoo, o dili sa pamaagi sa unod. Sa diha na naimo kang Kristohanon, ayaw na paglakaw diha sa unod nun, di mo na pagbalik. Ayaw na paglakaw diha sa buhat sa imuhang unod, o desire sa imuhang unod, kung dili maglakaw ka na, diha sa Espiritu Santo. Maglakaw ka na, diha sa pamaagi sa Ginoo. As they yield to the Holy Spirit within them, He produces His Spirit or His fruit that is a reflection of Christ and a blessing to them. Kung ikaw mo yield diha sa Dalang Espiritu, ikaw mamunga o mga bunga. And then, ang imong kinabuhi, mahimo siyang reflection diha kang Kristo, di mahimong panalangin dito sa uban. Masama yung reflection. Dapat mag-reflect si Kristo sa imong kinabuhi. Sana ka mga kalsada, kaya pa ka pag gabi na ay hayag kayo orange kalsada, binyan. Pero nga adlaw di kaya nila mapansin. Kaya musika naman siya pahayagan sa sila. Mag-reflect na to. Ano yung reflection? Huwag na ako sa lamin, kasi makita. Tayo si Mariel. Isa niya makita, si Angelina Jolie. Siyempre, yan kagalingan. Maribel. Oh. Yan kagalingan niya makita. Reflection. Mag-reflect. Mag-reflect ang imuhang image nito. Si Kristo, dapat mag-reflect po diya sa imong kinabuhi o mag-reflect, may mong reflection. Diya Kristo, aron ikaw po, mahimong po na kapanalinan sa uban, sa kuhaan ng maayong na isang kon sa uban ng mga especially sa mga believers. Now the battle comes when those of us who are believers want to do what's right but feel something pulling us in the other direction. Ano sa may tabo ang king? Panag-wrestling, diya sunod ni mo? Sa diha, na kung ikaw daw na usa ka matotoo, buhimo o something tama, diya sa pagalingan. Pagkatanan, every time na Domingo, tingali, kasagaran struggle ninyo, Domingo. Simba pa ko, dili. So every time na mo-decide ka what is right, para sa Ginoo, kung sa kapaymaya sa Ginoo, di na ka manag-wrestling. Hindi mo nang imong lawas kapoy, ay sa mata. Or, hindi mo nang imong lawas, hindi mo dagang pag-imuon, dagang pag-trabahoon, sa simba. So at nung life, wrestling na ito. So diha magsugod ang encuentro. And there's something daw, na daw gabira sa imuha, kung dalahon ka sa laking na direction. Anong uban, gusto mato simbahan, diretso mall. O, kaya ang tagmato mall mo simba. Tingnan, simba ko karon. Nanangit sa gilikanan, simba ko na pa. Ando, diretso sa mall. Pwede ba ito simbahan? Kaya nakainis na lang, diretso sa mall. Naikatsyat, naikasapot. Kita-kita diretso sa mall, manurasan, diretso simba, diretso na sa mall. Kaya naman, nalupig siya, nadala siya sa buhat siya. The only way to break this tension is to surrender to the Lord by confessing and turning from sin and yielding control of our lives. So aron ma-break, mabuha, mabugto, kini nga tension, kailangan adunay pag-surrender diha sa imong kinabuhi. Aron dili ka mag-struggle sa battle, encuentro, wrestling-ay diha sa sulod nimo, wala sa imong himon, kinahanglan i-surrender nimo imong tibuok ug kaugalingon diha sa Ginoo. Dili kasi 50% lang. Walang iyo kung pangalaga sa Ginoo, 50% lang po. Ang Ginoo wala na kinahanglan ng 50% kung pangalaga sa Ginoo.
musimba ka kung naikanigayonan, musimba ka kung maayo mo pamati, musimba ka kung ganahan ka, pero kung di mo kaganahan, di mo ka musimba. 50% kung pangalagad, ang kikinahanglan sa Ginoo, 100% na pagpangalagad sa Ginoo ang iyong kikinahanglan. Na mangalagad ka siya, 100%. And then, ingon pa, now, if we refuse to do this, we will become more enslaved to that sin and miss out on the blessings and rewards of obedience. Kung ikaw refuse mo, kanang mo balibad, na mo surrender na sa Ginoo, sa kinatibukan, hindi mo kinabuhi. Manay reason daw na mag-miss mo ang blessing sa Ginoo. Manas kita pahit, manas kita reklamo, ang pahit ang kinabuhi. Okay, there's something na sa mga kaugalingon na ang hindi mo isurrender sa Ginoo. Kasi nakakit mga hidden sins na sa mga kinabuhi. Na ang imong ginalikayan si pastor, na ikaw niya makitaan, na naghimuan na. Pero ang Ginoo, dili ko mailan ang Ginoo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo. Mailan ba niyo ang Diyos? Dili. Ang gani, ang alawiton gani, bisan asa kong mato, ang Diyos pasunod sa ako, bisan asa kong mutago, ang Diyos makuban ako. Nakita ka sa Ginoo. Bisan kung saan mo tago-tago, kanang mga butaka, sa imong kaugalingon, na sa'yo Ginoo na, dili si pastor ang mag-blessing mo. Ang Ginoo mag-blessing mo. Buli kay ko, kay tago ko, kay nas pastor. Ang problema, di na si pastor mo rin sa blessing, ang Ginoo man. Ano sige kita, reklamo, kapahit ako kinabuhi sa Ginoo. Pero, saan naman di mo? Kung ano gisurrender, ang Ginoo kinabuhi ka sa Ginoo. Manawag Ginoo, di 50% ang ikinahanglan sa Ginoo ang pag-surrender. Tibuok ni mong pagalingon, tibuok ni mong kinabuhi, ang imong kabubuton, ang imong will, isurrender ni mo sa Ginoo, ang imong mga vices, isurrender ni mo sa Ginoo, imong pagalingon, isurrender ni mo sa Ginoo. Wala may mawala sa iba kung surrender sa Ginoo. Surrender sa Ginoo. Ayaw sundo ka ng hapon. Ano ba ang dagat gustuhan ng mga hapon? Saan ba hapon? Ha? Ano ba ng hapon? Ano sa ikit niya? Ang hapon sa unang makikira. Pagtanaw nga, kapit yung hapon, mas maayo pa magpakamatay sa ilaha kaysa mo surrender. Ano ba na? Bubat. Karoon mo corner, di mo na, na sa ikit anan. O, ang ilang bukto pa maagin is mo surrender na lang. Sa imo sa hapon. Wow, ang espada, gusto ko nila lang sa kaliman. Dalawang gustuhan na gusto. Mamatay na lang, hindi ko surrender dito. Murag hapon. Surrender na yung tao sa Ginoo. Ay, gusto pa nga surrender sa Ginoo. Ayaw sundog, ayaw paghinapon. Surrender sa Ginoo. Wakay ka lang, wakay. Katanan sa Ginoo. Bilis ang pag-usahan mo ka. Gahit na tao. Kung Ginoo ay mong kalaban, okay kaya. Bilis ang pag-usahan mo. Pagpatingkasin, masingkasin. Kung ang Ginoo ang kalaban mo, bakit di kaya? Okay na mo. Ayaw pagkagos mo, kaya ni mo. Inahanlan mo ang pagkasunod. Gusto ka blessing? Ano na ito? Gusto blessing. Walay tao, di gusto blessing. Pero, problema, dagan sa ato dili angay, panaliminan. Ano man? Dagan tao, gusto panalanginan. Halos 100% na tao, gusto panalangin. Pero pamuntan na, angayan baka ang panaliminan. Ngayon ka, ano? Tato mga dili kristohanon. Di panalanginan na gusto. Masahan mo bilang sa mo. Ang Ginoo, dili bias. Kristohanon o dili, yan ang gianiman. Kaya lang ikaw, sadya ka na imo ng kristohanon, anak na sa Ginoo. That's why remind pa yung duman kaniya, datuson kaniya kung may datuson. Ayaw sila sa ito, akay pagwala lang mo ng kristohanon. Kaya di ba na yung pula tuson? Pwede po. Pero dito ka sa impyerno, kuyok. Asan ko yun? Magpalatos ka, magpatulog ka sa kalimutan? O dito ka habang buhay sa impyerno? Kasi mingon ka ba? So, ay, nalalagay ko ako ng dalaw sa Ginoo, nalalagay ko ako ng alaga sa Ginoo, kaya nananginan mag-amunday ko, kaya may pili ng Ginoo, wala giti ng Ginoo. Problema, musugot ka. Ang alaga sa Ginoo, kaya mahugyan mo, nananginan mag-amunday sa Ginoo. Pero habang buhay ka dito sa impyerno, kung mamatay ka, okay ra sa imo. Ha? It may seem impossible to give up an enslaving sin. Imposible man ang pag-surrender niya sa Ginoo, sa sala, na nag-ulipon kanimo. Imposible yun. Labi na kung gaway pa ka kay bisyoso na ka, ato nangin mo kang kristohanon, bisyoso kaya ka, di lisod kaya ang pag-surrender. Lisod yun! Pinood yun na! Pagka-lisod na nga pag-surrender. Pero,
Doon ay sekreto. It is not if we have the Holy Spirit within us. Kung may mo kasi po, kaya pastor, di kita ko ba kaya ginawaan mo eh. Pagkalisod yun. Ang tantang taka. Ginawat naman yung Kristus mo. Naana pastor. Hilik lisod, naana ang Holy Spirit sa imo ha. Holy Spirit, may mong tabang sa imo. Lisod, kung salikan mo, imong nahuna, imong kakayahan, lisod yun na siya. Kaya imo una-una may mong dapat, hindi na ako kaya. Pero kung na ang Holy Spirit na sa imo, may mong kaya mo nila ako. Tungod sa tabang sa balag sa imo. O, kita ng hagit kita to, magtuon kita sa pulong sa Ginoo. Basa Biblia, mag-ampo sa Ginoo. Kaya aron, mahibalot kita sa pag-surrender diya sa Ginoo. Aron mo surrender kita diya sa Ginoo. Aron makaya na to, madaog na to, kini ginatawag pagkaulipon diya sa salat. He empowered us to turn away from it and surrender ourselves to God. Sarap? Kung pulot ka sa Espiritu Santo sa Diyos, i-empower ka niya. I-empower ka niya, punon ka niya sa kahom, aron, makabiyak yun ka, niya na kasalat. Makabiyak yun ka, anak na vices sa iyong kinabuhi, and then, musurrender ka sa Ginoo, sa tibuok mong kaugalingon. With the Spirit as control of our thoughts and actions, then, we'll be able to think before we act and have the willingness and strength to follow God's will for our lives. Kung nakasurrender na ka sa Ginoo, kung aduna na kayo ginatawag, self-control, dasin mo galingon, din ang imong nahuna, ang imong ang imong adong nahuna nimo, ang imong mga binumatan, makaya niya, mabubuhat, willingness, uban sa kusog, pinaagi sa pagsunod sa pagbuton sa Ginoo diya sa imong kinabuhi. Problema, nato makaya, ang tanan mo ng gihimo nato nga agi sa Ginoo, di ba ka paimaya sa Ginoo? O sugod din na sa una. Kung sa gani ibang gina-picture sa mga nahuna, gina-plano sa mga nahuna, di could, posible yun, na makita niya sa imong mga aksyon. Atong mga aksyon, kita. Mga di ka kalikay, di ka kabalibad, kay dili man sa una-una na sugod. Wala, ato ang isurrender sa Ginoo, kay muna ka surrender sa Ginoo, ato ang tibuok, kinabuhi, kung kaugalingon, pati atong nahuna, o atong aksyon, musunod yan sa plano sa Ginoo. Kung mamuhat ka, na makapanimaya sa Ginoo. Walang di mo kaya, kaya huwag ka nakasurrender. Pero kung surrender ka sa Ginoo, believe me, makaya niyo. But before that, nung tahan ko, in what part of life do you lack self-control? Asa ba na area sa ibang kinabuhi na ikaw dili makapugong? Asa na area? Sa nahuna, sa buhat, sa mga vices, kinabuhi tingali. Mga sala, kaya mo ang ginatipigan sa pagalingon, o hantog ka wala pa rin surrender sa Ginoo. Asa man anak na area, na medyo di mo makaya. Gadawang kong kana, nanong lisod man surrender sa Ginoo. Tingali, lisod surrender din sa Ginoo. Tingali, isa sa mga lisod, wala pag yung Ginoo sa Ginoo. O tingali, ikaduha, ay wala pag ka 100% nakasurrender sa Ginoo.